Mga Kavega, welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuan and please don't forget to subscribe. Shalala Vega. Today's vlog is kauban na sad nako ang ako ang mama para magsaba-saba o magkiat-kiat bidinhi sa ato ang vlog. So karon naabi dinhi daplin sa kalsada kung diin makita nato ang kalsada kay naami sa daplin mao nang gitawag namo nga daplin sa kalsada. So karon sa kani nga vlog is na ako interviewon kani siya is kaila gyud mo ani niya. So naani siya sa akong YouTube channel permi kada adlaw. So walay lain ako ang isarang Mama So Atangi. Sa mga Kavega, ang iyang atong pagabuhaton karon nga ato ang vlog is ato siyang pangutan-on kay nakalimot ako sa mga diri sa bukid no kay tagdugay ko muuli so ato siyang pangutan-on. So adi ana ang ako ang mama. Yes. So karon ma, pwede ko nimo i-tour na ata diri. Ay si katawa ka ulay katawanan. So unsa ni diri nga dapita kani diri kani. Unsa ni siya diri? Kani diri para asa ni nga kalsada? Sa kakapit, Bungtod ka ng bungtod. Unsay tawag diya sa bungtod? lantoy. Lantoy. Kasi asawa ni Lantoy. Sa sawa, lantoy. So, asawa na siya ni Lantay. So, karon mo ni akong mama, no? Oo. Kanang kuan jud siya mo ni siya ang among pagabuhaton karon is mag-English to Bisaya miss. So akong in Englishon or pwede na ako siya ako siyang ingnon nga kanang ako'y mag-Bisaya na siya mag-English. Unsay in English sa shampoo? Sa shampoo. Dili ko baluoy. Sunsilk. Unsay in English sa gatas? Milk. Hi, milk. Unsay in English sa tubig? Water. Ini tubig. Ini tubig kasi in English. Ulo baluoy. Hala? Bugong. Dapat makaibaw ka unsay in English ini tubig. Baluoy yun sa inito. Biga gunoy. Ini tubig takuri. Karoy sa iyong kagaran. Hot water. Unsay in English ini tubig? Hot water. Ha? Hot water. Unsay spelling sa water? Hala, ha? Hindi, bugo kay tao. Uy. Ha? Ayoko pa kauwawi. Ay, pero katawa ka di. Mukatawa gani ka, dapat nakatakom ang baba. Look, sa mong katawang takong baba. So, unsay in English sa sabon? Unsay in English sa sabon? Sabon. Sabong panglaba. Sabon. Sorb. Let's surf ko na daw pa gawin. So, karon no kanang unsay imong ikasulti mamang nay na ngayog tambag man. Unsay ikasulti nimo kay naayo sa kaatuang subscriber nga ni comment nga baho kuno kay siyang ilo. Unsay imong ikatambag ana? Mamutag tawas. Unya naapot tayo usa ka kuan, usa ka subscriber nga mga isa og suggestion ba kay kada kakuan jud kada oras magutot-utot siya unsa may mag-exulti ana niya. Aplasag ipikasin. Ngano maghaplas man siya. Kay gabutod ang tiyan. Okay. So ina na. Unya naa sad tay kuan mga kauban sa mga subscriber ba nga magpatabang sad siya nga unsay angay niyang buhaton kay pwede naghanan niya kuto. So buhaton ana. Butangan og chukiller. Unsay ibutangon? Chukiller. Choke ka ng paraswat sa blackboard. Dili. Unsa di na? Ang balagbuto. Tama na siya kuto. So matangtang yun ang kuto anak. So karon na apo mo gyud tay lain magpatambag. Anang naay magpatambag nato diri nga ato ang mga subscriber kay niingon siya nga ang iya ko nung bana dili na manguhit.
Unya sa may kasulti ni mo ana. Ay, matulog na lang. Huwag di manguwit, matulog. Ah, so, unya ka na ana man siya nga. Akong bana, di nagyun mo doon sa kabuhi. Wala. Di pa, tulog na lang. Ah, sige. So, mauro to mga ka-Vega hangtod sa sunod. Magkita-kita tapon kini ang inyong suking tigpamaba Shalala Pantuan kauban si Mama Lot para sa akong YouTube channel nga Shalala Vega. Don't forget to subscribe Shalala Vega. Yes, and don't forget to click the bell notification for always updated.